Aro di as board member tining ato ning pangutanon kay murag dunay kasungian na sad kaning ingon sa Assistant Provincial Administrator nga si Aldwin Impases nga ipit kuno ang budget para sa disaster o para sinabang ang kanto ning giingon ni Governor Pam dire nga kuan kanang mga donations atong pangutanon si board member tining Martinez. Board, may buntag nimo. May buntag, Oscar, may buntag sa nagpaminaw sa mong programa. Yes, sayuhan eh, oy. Wa magkusibaw. Sayo man dahil ni mo, ha? Ako ning gisayo kay aron dili kay manimahong basura dito sa Luginsan ni Jimbo Borgonia. Anyway. Yes, Oscar. Yes, usa ko'y kalagad. Yes, Unsa man ning nahitabo nga murag dunay dili maayong kanamang mga pinulungan ang Executive Department pinaagi ni Aldwin Impases isip chairman pod ka sa Committee on Budget des Provincial Board inyo kunong giipit unsa man ni katinuod? Di karang unsa may pasabot niya nga gipugnan Oscar nga number one, this is ang kanang iyang gipasabot nga 518 nga expenditure proposal or proposal for expenses sa DRIM Trust Fund adto ra man ang atong dayon yung sold sa Semana Santa nadawat na mo unya kanang wa may nakasuwat dito nga donations lahi man that's trust fund from 2021 to 2025 unya kani magud siya Oscar kanang number one kani magong trust fund adto ning ang primero yung na-submit ani was during the time na gidungan nilag submit sa katubi taong annual budget. Unya, the annual budget was submitted very late. Supposed to be, ang deadline na is October. Gisubmit na nila November. And we tried, yun, among gidali-dali na lang yun namo o conduct ang mga committee hearings sa budget and appropriations na committee kay para makaabot yun nga mapasar yun because we did not want a reenacted budget despite the fact nga daghan kay nag-ingon nga dili na kalusot sa sanggunian kay pababagan yun no against all those mga istorya nga binuang kaayo among gipapasar gipalusot na mo why gitangtang, why gididak, why yun. We wanted it passed because we felt labi na sa mua nga kinanglanon yun ang i-priority ang budget para sa mga ospital kay gusto masagyod na mo atiman matubag ang panginanglanon sa panglawas. And that was 4.8 billion nga among yung gi-approve why gitangtang kumpleto yun. No, di ba? So, both the priority, gidunga na nila, ang pirmirong version gidunga na nila ang kanang DRRM Trust Fund. Ang sinugdanan ginana, it was around 540 kapin million. Now, ang problema manggod was that they included 2020 budget year, katubang trust fund sa 2020, nga wa magamit. So, beyond 5 years na. So, Yes, because after 5 years, ilawom sa balaod sa kanang Republic Act 10121. After 5 years, mo revert back yun na siya ngadto sa general fund, no? Now, ang amo magud, conflicting magud ang mga abogado because even if i-include nila ang 2020 according to the budget officer, wa pa man moabot pa man og di wa pa kuno kaabot og 5 years kay kung mapasar siya masud pa man kuno sa 2025 pero ang contention po sa mga abogado diri sa budget and sa committee namo nga dili man na magasto sa 2025 ari na magasto sa 2026 kay gisubmit man ninyo November ma-approve ang budget mga January na di ba kay tungod late man kayo nila gi-submit di ba so we told them tagtana na lang na ang 2020 and then i-resubmit na lang na dire sa amo along with some other documents because kinumdum ka na
ukay may tungod anan si ambulance Mm. nga Katong 25 milyones. gipadagandagan nila gipadagandagan nila unya kanang gipangutanan nganong naa naman ni nga napaman diri ang budget ani sa mua. Mm. Wa pa man namo ma-approve nya nganong gipadagandagan. Yan ingon gani sila prototype. Ah. Numdum ka na, Yeah, Oscar. yeah. Oh, so inya kita das gobyerno, ikaw dugay ka naman gid suito ka naman gid sa mga pamaagis gobyerno. You do not procure without the approval of the budget. Yes. That's normal. Budget first, then you bid, and then after you bid, you procure. Di ba? Mm. Oh. That was one of the issues. So para namo magudgubot ayo, amo lang unang gi-focus ang time nga gamay kayo nga nagdali mingari sa budget sa 11.9 billion. Mm. Kaysa maangin hinoon sa aning DRRM nga wa pa nila maasikaso og tarong. So gisuwatan nako sila ingko nga usba lang ni kay para wa tay problema. They do not understand that ako mo'y mo sponsor ana dito sa plenary. If dili na nako matubag og tarong ang mga pamutanas mga provincial board members, dili na mo pasar. Ikaw po Kasi lupit mawawan. eh. Sila ako'y mawawan. Oh, ikadua, pagbalik di man gyud. So ang ilang gibuhat automatic deduct ang 68 million accrued ang gikan sa 2020, di ba? Mm. So nahimo na lang 400. 470. Mm. Ang problema, ilang gi-automatic deduct dito sa item for repairs of roads and bridges. Unya. Now, there is a problem, Oka. Tungod kay giusab man ninyo ang budget, kinahanglan ninyo i-resubmit ngadto sa PDRRM Council, mananghid mo. Mm. Di ba? You cannot just change it yourself. You cannot just deduct it yourself because, number one, inyong magitangtangan ang allocations. Now, kanang roads, repair of roads and bridges, tanan-tanan, tangtangan ni mo 68 billion, kisa may mapiktuhan ana, unsa nga lungsura, Mm. unsa nga syudad. Katubang mga syudad nga naigo sa linog, o katong mga syudad o mga lungsod nga naigo sa baha. Asa man adto? So dili pwede nimo basta-basahon lag mididakta nag 68 diha kay kuan man wa makailabot ang 2020. Di mo na pwede. So usab ang nipirma si Danny Rodas ang budget. Gibadlong nako siya, ikaw ayaw dan kay dili man ikaw ang gobernador. Ang gobernador si Pam. Mm. Ngano ikaw may mo pirma? So di man kay ako may budget officer dili. Ayaw, dili man ikaw chairman, ang chairman ang gobernador. Mm. Oh, usba na dito. So gibalik ka sad. Pagbalik nila diri, gingan na sad nako dili lagi pwede. So gibutangan ni nila dito sa ilang letter. Naaman ako whichever kuno may akong gusto, 400 or 500 ko na. Samot na ni. Dili man ako'y gobernador. Ang gobernador si Paman. Dili pwede ang board member unilaterally can change the item. So gibalik na sa dako dito. Mm. Ang ilang yung gusto, ang kato na sang 500 kay pwede pa. Kung dili lagi, you know what? Finally, what they did was, they called for a PDC, a PDRRMC, giusab yun nila. They submitted it atong kanang 518, niyanto lang Holy Week. Pagdayon yung break for the Holy Week. Mm. Kanus ama na nato matuki, nga naghaliday man. Wa ba na mo decision board din kadto lang kayo ha para Oo. para pagpasabot lang sa mga naminaw. Ang inyong deadline for submission para sa mga agenda for the next session Wednesday. O na Wednesday. Wednesday. So Oo. mo na take upon inig ka Lunes sa inyong regular session. Oh, pero wa man sad ikalima naman tong Lunes. So regularly sa matag buwan For upat ra gyud ka session. Ang session days is 4 every for month. Kada 4 buwan. ra gyud. So Sa usa ka buwan. Pero pwede mag-meeting ang committee within the whole month. Correct. So ang gawas meeting is niya different na, from session. mga committee, mga committee hearings, the board members need to conduct committee hearings, na mga laing giatiman, but ang plenary, mahug og plenary sa Sangguniang Panalawigan is four sessions Yes, every month. sa Oo. matagbuwan. Now, nahulog ikalima yes, na to. yes, So, yes. wa mo session because But then i-submit. Yes. And then ang problema kay submit, no?
naabtan man sa deadline. So karon na sad wa may trabaho na pud sa Webis sa deadline adtong Martes. Now naapay nakapending nga gi-refer nako sa Committee on Laws. Kay katumaning sa previous pa nga 500 Million. nga 542 ang kaning 518 ikaduha ni nila. So pareho ra siya og content, pareho ra sila pero dili to ma-withdraw ang katong previous nga gi-submit nga gi-refer namo sa Committee on Laws tungod kay gibalik pa man nila ang 2020. Now, when it is referred by the plenary, dili man basta-basta nga ang usa ka board member yang ibton. Di man na pwede. Pinatuon na to. Dili pwede. Uy, murag taon nagkurte ba? Mananghid ka Suis. Unya, Board, imong ganit lang ingnon kayo. nga, Mr. Ganit lang kayo. Nganong nag-istorya na mo regarding aning kaning 2020 nga pondo dili na magamit because di anata sobras ikalima ka tuig. Nag-istorya na mo ani. How come nga nabalik naman sad? Nganong wala nila nag-istorya na mo ani? Mabitaw na kay mo insister man sila. Mabitaw na nagkatawa ko. Mabitaw na ginggit call na kong attention sa assistant administrator ko wa man kay kabahin ni dili ka ikaw mo PDRRM officer, dili sa ka planning, dili sa ka budget officer. So kanang mag-apil-apil man ka? Unsay tubag? Wa. Mabitaw ipatawag ko na siya sa Lunes kay ako sa pangutan mo sa trabaho nimo. Kana bang inuna pambutanga ba nga tungod sa mga lapses nila himuon nilang political issue di man na political kuan man na Proseso. Not oversight political, but and process. shortcomings man na nila unya ilang ingnan para dili sila mauwawon ingnon na nilang politika sa pagka-politika ana. Now, unsa may listen mo po kay itong imong giuna-una mo nimong pangutana eh. Listen mo to bago unsa na trabaho nimo? Listen Kaya mo. magkatawa magod ko kay kung masayop sila ilam na ingnon politika sa pagka-politika politika nga madaot ta niini. Mauwawan ta. Now, Di na mabita na yun ko na naunsam ni sila oy. karon board dining gawas na to kahapon hasta to sa adlaw gani murag daghan kay bagulbol. Unsa may nahitabo ana karon? Very Wa dili man na siya. Di man karon ato sa gitong ato sa to ani one at a time maguna sa Oscar kay we have to finish ang katong na refer sa Committee on Laws kay ilain man sad ang committee chair ato si board member Nelson Mondigo. I asked him already. I asked for an update. Iya ko nung gi-submit na for the agenda karong Lunes. So meaning kato mo'y unahon pag take up ninyo. Yes, unahon sa to kay you have to put things manggod nga dili nimo pwede sapaw-sapawon. Ang ila mo sayop man dawa ra gutong sa to gisulti ni Mr. Emphasis nga sa to ceremonial. Karon sa papasuhon siya sa gunian. So man ceremonial ay nako. Wala nanon ta maghimo-himo sa ceremonial ko ng approval sa sanggunian. Di mo siguro na ceremonial, ay pasabot ministerial. Abasin, pero Ceremonial sa pista. now, kaya lang kayo. Masig papasuhon. Misura ni maggatang-gatang mo paita. Now, okay nyo rin ma-take up this Monday. Pila man muagi gyapon ni kanang regular process nga first reading, second reading, third reading. Dili Oscar, dili na siya mag-agi. Ceremonial It's just ceremonial. Dili na siya mag-agi kay di man na siya ordinansa. So, Kuan man lang na siya. It's just an authority? It's just an authority. Yes. Authority. Authority ana. The problem there is, you know, ang di magod masabtan, ako ning klaron kay para makasabot si Mr. Emphasis. Inig andos gud nimo ana as provincial board. Ikaw may mo ingon ana a resolution favorably or asking for the approval sa expenditure. So mismo ikaw kuan ka, ikaw nga nag-sponsor kanang kumbinsido ka nga inig-adto nimo sa sanggunian, mo sponsor ka og resolution, ordinansa, kumbinsido ka nga bisag kinsa pay mangutana nimo, Kaya nimo tumagon. Yeah.
Yes, exactly. Now, inigadto na ko, unya ako sa kong huna-huna, murag di magin ako madipinsaan, murag delikado man. So, Takmo. madto ka gyud mga tana ka sa executive, boss pwede ni natong usbon, boss pwede tani ani ona to. Kay para igadto na ko, andam ko, ako na klaro pagkato bitong pag-sponsor nako sa budget, daghan man tong nangutana sa kung ano man ni board, ngano man ni, ngano ni man ni. I was able to defend the budget. Ano gitawag defend? Murag term paper ni mo ba? Yeah. I was able to defend it. That's what people don't understand. When you pass an 11.9 budget, or whether it's 25 billion or 11.9 billion or 10 billion, whatever it is, when you pass it, dako kay na isang butanga, kay you were able to defend, you were able to do your job. Now, if you pass a 518 million proposal, dili na 1 million, dili na to just 518 million. You need to defend each and every item na nakabutang diha. So, Oh. kaniron. Kung pangutanon ka karon sa usa ka board member, nganong naman ay 2020 diha board? Ambot, gibutang mo lang ng Aldrin. So, Sabi ikaw, kadipinsa ka na. isura na yun. Kung sa boxing pa, pagkakigos kumo, tumba naman ka. Oo, mo lagi na, ila din niya. Karon, moingon na sila, kay gidili, political, so pagka-delay, ginga na bitaw mo daan, nga to, alis kasuhan na, wa man na niyo trabaho niya, dili man na trabaho sa board member, trabaho man na dito sa ilang opisina. Now, board, duha man eh. Ang usa, mo na inyohang ma-agenda karong Lunes. How about ang katuig ikaduha? Ang katuig ikaduha, unsa mo to? The same Una, naman. ikaw man anang unsay tubag adtong report, then i-introduce na sa to ang second measure katong 518 kay para makalendar na sad ni siya ang 518 million nga version nila. Ay, sa kaniyot, 518, apoy 500? Pila man da ining i-propose tanan? Kaupat lagi na nila giusab lagi Oscar. Di, ay sa, pila ba, 2 billion na o mayon tagkaupat of the same amount, the same... Kuha na siya, 500, ang pirmirong version, Oscar, ang pirmirong version, was 542,302,392.95. Ang ikaduhang version, is katong gitangtang nila ang 2020, nahimo na sa ng 473,582,709. Katong gikuha ang 68 million. Oh, yes. Ilang gikuhaan ang katong repair of Bridges and roads. repair, restoration, and rehabilitation of bridges, roads. Muna. 68 million from 238 million, nahimo na lang 169. So, ang ikatulo, mo na Ang narong karong Lunes. ikatulo, pagkagikan na itong 542, nahimong 400, gibalik na sa nila sa 500. Gibalik na sa 2020 nga kuan, sobra? Ang pundo? Katong 500, katong 522, 542. Unya, Nakikupat. mo na to, kay gusto mo, insistir man yun sila, yung halas sige, di magkita magkasinabot, gi-refer na ko sa Committee on Laws, para sila mo mutuki ngadto, sila si attorney, ang board member, si Attorney Mondigo, napod si Attorney Seno, sila, bitanawa ko nun ninyo, kisay sakto na mo. Unya, mo na, pending na siya. Nintras pending, tanaw nila, muraman og basig lisod, ilang pasudlan na sa duglain, mo na sa nang bago, karon 518 million. Now, 518 million ang ikaupat, ang kaning ikatulo nga maoy ma-agenda karong Monday kay nga napaman ko na ang sa ako lang, Oscar, which I really need to review first, is ang first overview lang nako, ang ilang gibutang nito, ang trust fund sa 2025. Nawa ko nung magamit. Bilay amount. Kay wa pa man ako ma-review na kay bato pa rin ang Holy Week na dawat nako nya na pa mag-pending. So I think it's not as much as the katong 2020. But I can check sa man ha. Pero Boltering, inani lang.
So, Mm. karong Lunes ma-agenda ay katulo gikan sa Committee on Laws ang kinsa may sponsor ani ikaw gyapon. Kay budget man. It has to go through my... So, ang It kanang can, it can, ikaapat, it can... Ha? kanang ikaapat mo mag nagredundant na ni. So, kanang ikaapat, tikapon pa ninyo once pananglitag ipasar na ninyong ikatulo karon. Nara day, Oscar, ang sa kwan, mo na ni ang subay nilang bago. Sa 2021, 10 million kapin. Sa 2022, 73 million kapin. Sa 2023, 235 million. Dako na. Sa trust fund sa 2024, 109. Nya gidungag na ron nila ang 2025, 88 million. Ngawa magasto. So, akong pangutan ako ibalik board. Assuming nga kanang ikatulo karon may agenda this Monday, unya murag sa akong pagsabot sa imong giingon, na murag redundant na kayo kay alam pa may ikaapat. What if mapasar ikatulo? Unsay mahitabo sa ikaapat? Dili na siya mapasar, Oscar, because the Committee on Laws is just reviewing the question which was mainly specifically ang katong 2020 nga trust fund is can it be included or should it be taken out? Mo man na ang pinakadako nga pangutana. Will you include the 68 million or will you remove it? Will you still consider the resolution from the PDC and the PDRRMC valid or dili? Mo na ang pangutana sa Committee on Laws. So, meaning, wa pa din sa imong kamot na hantod karon. Ang naara sa kuha, ang kanang bag-o, nadawat ng katong March 31. Lagi. Pero still subject para sa review sa Committee on Laws. Depende na ni karon, tanawon tani og unsay isod ani but ato sa tong unahon ng katong pirmiro kay di man ni pwede magkasapaw-sapaw. Okay. Kinsa man di ay gyud ani from the executive department kay si Governor Pam I believe nga igo ra ni siyang i-briefing ra niya mao ni atong mahitabo go mao na kinsa may responsable ani from the governor's office ang pag-create anang mga susama ni ini nga kinahanglan og approval gikan sa provincial board. That I cannot answer anymore. That is something nga dili magita ko. That is beyond my already. Di na ko katubag na. That is a question that you should ask the governor. So dili po ni ceremonial. Ceremonial sa nimo board. Ay nako. Anyway, board ato ko sa lain kay wato na mo resulta ni kay na alam mo nila inang controversial. Dunay di maguni controversial. You know, ang apo man lang gyud ani unta, Oscar, is that they just comply with the necessary requirements nga gipangayo sa provincial board. Mabitaw to sa una. Yana bitaw ko bisag si Governor Pam. I already advised her, go before unta ni masubmit dito sa sanggunian. May siguro nga sabutan o nadaan og unsay mga gikinahanglan nga dokumento or i-submit daan or pahibawan daan kay para ma-discuss before ma-submit ito para mawa ang delay. Lagi kay mo gyud makalangan og maayo. Mo gyud makalangan. Ang problema di man sad kay ang ilang gusto mao lagi na siguro gipasabot ni Mr. Emphasis nga ceremonial. Kanang yung ceremonial mo makalangan ning ceremonial. Ay ngano man Sakto niya nga. Unsa sige bitaw ko count sa kung unsa man ipasabot niya ning ceremonial. Ang kana bitang cutting of ribbon, ceremonial mo na board. Kana ba? Giagian na ang project unya kung ana lang kana bang giagian ang project unya dugay na kong gigamit pero aron pagsibo sa gustos katawhan buhatan tinag ceremonial cutting of ribbon. Pero kwarta man budget mo Nagkapangutan na tawag ko nagutan na tawag ko sa kay Freeman naman to in interview sa nagos Freeman tinuod yun ay kung basig kamo may nasayop ani nga pag take down ninyo sa inyong notes yung sa basig sayop basig dili ni ceremonial sa dili gyud sir kuan gyud ceremonial gyud yang ingon ba recorded man na automatic kanang mag-interview bisag ako wala gud na ma-review ra nimo, ma-review ra. Nakuan lang ko ba ako lagi siguro kay basig nasayop ba pagsuwat ba kay pareha man og sang nasod sa kung nga iya siguro bot pasabot ministerial. Pero dili ceremonial pero ang ako magog gikatawan ko
bisag kung saon sa nakong basa-basas balaod, wa man gyud nakalusuat dito nga ceremonial o ministerial. Basig slip of the tongue na to, Bortining, slip of the tongue na. Yung sipya to na. Bortining, doon na kay ideya. You're from Bugo, former mayor. Karon si Mayor Mayel na dito. Doon na kay ideya, og pilay total damage sa Bugo. Ni ato ni aging linog na pod. Mura man tuog. No, Minor man. I am not so kuan manggog kaayo, Oscar, but niabot man siguro to. Ako had at least do not kuan lang, maybe around 4 billion, 3 billion. Kani labing awahe nga linog? Or Ang katong bago karong Yeah, kay. karong bago. Di man kay to ag reported dili man dako kayo ang damage adto, Bitaw. Oscar. Although you know, kusog-kusog sa to siya kanang it did not last as long as the first one katong Lagi, 6.9. September 30. Last year. So, murag ka to siya, kusog to siya. But remember, Oscar, from September until today, naamang giyapoy aftershock. Aftershocks. Di po Oh, from September 30, atong pag September 30, every 1 hour, every 2 hours, magsigig uyog. Ah! So, and then, until even before katong naitabo tong 5.1 nga magnitude, napamangyapon, dili lang siya as frequent as during katong the Pareha sa time una. sa Bago pa. September. Ni Wayne na siya, nagka-minus-minus na siya, na siya yung mga diferensya, mga 3-4 days, pero nagyapon, pero dili siya ingon nga kuan ba, kanang kusog. Makatandog. O mga Gagmay na kanang mild intensity nga 3.2, 3.1, 2.8 mga inana. So, Kunya, kanin Nicole, tanan, mga Yes. ceremonial aftershocks tingali. kita ay nako mabitanin ko nga di na lang unta, you know, there is you have if when you have your job you do your job. Di tamang hilabot ana kay imuha man na, pero ayo pag apil-apil ris buta na wa ka makaibaw kay ikaw rin makakos og gubat. Siglin Sokor Kasabot ba? na ka, Oscar? Siglin Sokor ba ang imong vice ang vice ang buta na ang vice governor ingon siya nga kuan kuno kana na ang peace not war. Kay nakuratan mo to siya, topon. Ay, sus. For today, long time sige. no see. Long time no see, but amping kanunay. Salamat sa time. Salamat, Oscar. Salamat kayo niya. Thank you. Good morning. Si Provincial Board Member Tining Martinez, ang ex-officio member sa Provincial Board representing the Barangay Captains.